mountains sing to the sea. Raise your voices, lift your heart. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista ni San Isidro Labrador mag-uuma. Ang sikat kaini siya sa ato din his Pilipinas niya. Nahimo kining modelo nga masantos kita dili tungod sa atong kasikat sa panginabuhi o estados kinabuhi nga dato kung dili bisan sa atong yanong mga buhat sa pagpanguma mahatagan kita sa kabalaan sa kinabuhi. Iampo nato ang tanan nato mga mag-uuma labi na nining panahon na ron nga grabe kayo ang init, matagan ang taslag igu-igong ulan na ilang ikinahanglan. Huwag maprotektahan sa mga pangabuso, huwag makadautan. Ang ato sang mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa tinuod na kalipay o kayuhan sa ilang mga balatian. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluhi anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoong Dios, ang tibuok kalibutan imuha o gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo pinaagi sa pag-atiman sa mga hatag nga naglibot kanamo. Itugot nga ang panig-ingnan ni San Isidro, magdasig kanamo sa pagpakigambit sa among makaon uban sa mga gigutom ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo anhaon kamo sa mapintas nga lubo ug wala silay sa iluan sa panun nga mga magtutudlo. May pipila unya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayod kamo ug hinumdumi
nga uban sa mga luha, gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii sulod sa tulo ka tuig. Ug karon itugyan ko kamo sa kamot sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makaligon siya ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawhan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o sapot ni bisan kinsa. Kamu mismo nasayod nga kining akong mga kamot naghago pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan ko ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdum sa giingon sa Ginoong Hesus. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini isulti ni Pablo, siya ang tanan niyang kauban miluhod og nagampo. Naghilak silang tanan ug migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya gihatod nila siya ngadto sa sakyanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Dios, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Dios, o mga gingharian sa yuta. Ipakita o Dios ang imong gahom, ang gahom o Dios nga imong gigamit alang kanamo, alang sa imong templo dito sa Jerusalem. Ang mga hari magdala unta kanimo ug mga kasa. Awiti ang Dios, o mga gingharian sa yuta. Kamong mga gingharian sa yuta, awiti ang Dios. Awiti ug pagdaig ang Ginoo nga nagahari gikan sa kahitasan sa karaang kalangitan. Ania nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom. Ilha ang gahom sa Dios. Awiti ang Dios, o mga gingharian sa yuta. Diha sa Israel anaa ang iyang kahalang dun, ang iyang gahom anaa sa kapanganuran. Makataha diha sa iyang santuario ang Dios ni Israel. Siya ang nagahatag sa gahong ug kusog ngadto sa iyang lugar.
sa yuta. Ginoo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug nagampo. Ug karon moanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Apan magpabilin sila dinhi, balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala gawas ni adtong tao nga mawala gayod aron matuman ang kasulatan. Ug karon moanha ako kanimo ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe ug gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan kundili nga bantayan mo hinoon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himua silang imo gayod pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo, aron mahimo usab, maimo usab sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigin ikaw, O Kristo. Ang atong doktrina nagtudlo nga duna lay usa ka Dios pero tulo ka personas. Daghan kayong mabasihan dinhi sa atong balaang kasulatan ug usa na ni ana kining ato karong gibasa na si Jesus nagampo ngadto sa amahan ug niingon siya ikaw ug ako usara niya nagampo sad ko aning mga tao nga imong gihatag nako ang iyang mga sumusunod atong panahona nga mao ang simbahan nga iyang gitukod nga mahimo sang usa mao na nga ang tawag nato sa atong simbahan kay ato maning gi connect ngadto gyud sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo moingon gyud ta ang simbahang Katoliko usa Santos og
Katoliko, Apostoliko nga simbahan. One Holy Catholic Apostolic Church. Lingay mong tupad ing na makighiusa kanako. Ing na kuno, pulos man kita sakop sa simbahan. Makighiusa ba ta? Nagkahiusa ba mo sa imong silingan? Ha? Kinsa dinhi nga wa gyoy atraso sa silingan taas ang kamot. Amayo, naay mga tulog kabuok. Naay daghan nga niya sa simbahan, ang naong niya sa simbahan, nagdibusyo ni San Isidro Labrador, nagdibusyo ni San Vicente, pero dili ka maong makighiusa. Sige gyog panguntra, sige gyog panguntra. Di ba? Naabawa. Kusga. No, di experience yun mo, anak. Pero sige ng simba, sige ng rosaryo, sige ng nubina, sige sa ulog o pista. May pakaitang mo ihap, ikapila ng tuig atong pista sa kapilya o sa simbahan. Pero sige yung kontrahay. Dili di na mao, ang giampo din ni Kristo o ang iyas ang pangandoy o pangandoy sa Dios na magkahiusa kita. Dili maggubat, dili maglinibakay, dili magdinautay. Nakaroon, unsa may mga parameters para ta magkahiusa. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo ni Ingon, huwag yun ko maibog anang mga bahandi, mga kwartang bulawan, hasta sa mga gisulob, sa mga luho o sinuloban. Wa siya maibog. Unsa iyang gibuhat, mitrabaho siya, adlaw o gabi'i, gihago niya ang iyang kamot o ang iyang lawas, aron dili siya makahatag o kahasol ngadtos mga tao. Pasabot, kinidiayng pagtrabaho. Dili tamag tinapulan mo trabaho kita sigon sa atong gisangon na katungdanan sa katilingban. Ako isi pare, magtrabaho ko isi pare. Ang mga factory workers, trabaho sad isi factory workers. Mga farmers, trabaho sad isi farmers. Ang mga office workers, magtrabaho sad isi office workers. Mga maestro, maestra, magtrabaho sad. Estudyante, magtrabaho sad. Pasabot, makasabot unta ta nga diha sa atong pagtrabaho, anha ta mahimong usa ni Kristo. Kaya ang Ginoo mga igsoon, sige sang trabaho, adlaw o gabi'i. Sige yung trabaho ang Ginoo. Gani, sa Book of Genesis, ang unag yung hisgutan, ang buhat sa Ginoo, sud sa unom kaadlaw. Pahuway na siya ikapito. Pero katong iyang pagpahuway, wato pasabot nga wa siya mo trabaho, gibalaan niya ang adlaw nga igpapahulay. Nga ato din his Katoliko, Domingo ang atong giigo. Balaano nato ang adlaw sa Ginoo. Atong itawag adlaw ang igpapahulay. Ang saon man pagbalaan, sintroho nato ang Ginoo. Munang manimba ta, magampo ta, panahon anang adlawa. So, trabaho yun. Igilingya imong tupad. Inasigi kang trabaho. Ang nakaapan, kay ang atong pagtrabaho, usahay, mo-overlap. Ang asawa, magsigi nag-yaw-yaw sa bana. Ang bana, magsigi yaw-yaw sa asawa. Dili man na nato trabaho ang pagpangoreksyon. Tagay sa higayon na makatrabaho sa iyang role. Ang mga anak, ayaw sige higyaw-yaw. Dasiga lang ha, mo trabaho. Ing na makapa langit ginadong ang inyong pagtuon kay estudyante man mo. Makapalangit ginaday ang pagpanglaba
kay anak man ka, tabang magyog ka. Makapalangit na ang pagpanghugas o plato. Niya mingosan sila. Kaning pagduwag cellphone ma, sa man eh, kaning computer, yung kapiligro makapaimpirno kay waman mo yung Ginoo nga malangit na pinaagis duwa. Pero imong gamiton ang cellphone kay magbasa kag Bible, mo basa kas mga Lives of the Saints, mo research ka in support sa imong mga leksyon, haka na makapalangit na nga siya kay related man sa trabaho. Sige lang ang tanawan ng porn, kanang TikTok, piligrong maimpirno. Kaya di naman na trabaho, unsa man na siya, leisure, pag-enjoy sa kaugalingon. Nakaroon, maunay makapahiusa, kanang way tapulan ba? Mahiusa kita, tanawa ro sa tong katilingban. Daghan-daghan yung mga tapulan, unsa may ilang buhaton, maligyan rugas, magprostitusyon, maligyas lawas, mangilad, sige panghakan ng mga ng pangilad, pang scam aning diha sa social media. Ngore, inka trabaho man sa napadir. Dili na trabaho eh. Bisyo na. Sala man. Ang trabaho kanang makapalambo sa kinabuhi ug sa katilingban. Ikaduha, nga gibuhat si San Pablo sa iyang kalisod, nagsigig tabang sa iyang isig katao. Si San Isidro Labrador, bisan sa iyang kayano o kapubri na pagkamag-uuma, noted yun kay siya na matinabangon kayo, manggihatagon kayo sa iyang ginagmayng income ngadto sa iyang mga silingan na kabos or mga nanginahanglan. Kining pagpanghatag makapahiusa sa na nato. Nilingay mong tupad. Inasigi kaghatag og slat din ay simbahan. Inasigi kaghatag og slat or si kagpalit og slat. Kaya ang ato rabang thinking, tigom. Dili din na makapalangit, di sa na makapahiusa. Ang makapahiusa o makapalangit, hatag. Mao na nga naatay slat SBF dag para sa atong kumbinto tag 500 panghatag mog 500 as many as you can kay makapahiusa na siya. Unsa may timaan nga mahiusa ta, mulambo ang katilingban, mo improve ba inyong tan-aw dinhi sa atong community dinhi San Vicente Liloan, na improve ta or nagkaut-ot? Kusga. Oh, improve. Pasabot ana na ay naghinatagay. Nya gusto pa mong mo improve. Panghatag pa mo. Tanawa. Awa di ba? Ang atong SBF dagdaghan pa kay tag tagaonon. Ang atong halin 21,199 pa. Naapay 38,801 kaslats tag 500 pesos na atong palitonon. Oh, sige gyud, aron mahiusa ta. Hatag gyud 500 pesos kada semana, bisan lang karon tibuok buwan sa Mayo, kuha naman lang tunga-tunga naman ta. Makapalit lang kag mga duha ka slots sud aning buwan sa Mayo para aning SBF dag. Wana, okay na kayo. Makahiusa na nato. Ana. Nya nasa tay gusto kag challenge nasa ta ni 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos o na nasa tay 18 nga nadawat na 16 slot challenge nya nga to sang kalambuan. Nagsigi man sag lambo ang community nga atong gitukod debusyon ang replika sa mahal nga Birhen sa Fatima, the fourth replica in the world and the only in Asia. It is located in the Philippines in San Remigio, Cebu. Ato nang natukod 2022 na humana nato karon na nasay part 2 nga development ang pag
landscape o ang pagpanindot sa atubangan, sa iyang grounds, nindot na karon na ay 6 million na atong kaning bayronon pa. From 24 million na abot na lag 6 million. So muna, itong Pizza 13, duha ka adlaw milabay, atong gi sugdan pagpamaligyag slot na 6,000 ka slots ni atong Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD part 3 na ni siya, tag 1,000 per slot ang na halin dito sa Tres Pastorinhos dito sa Kapilinya nga Foundation. Nadakadawat sila 82 kaslats as of yesterday. Ang ato sabdinhi sa parokya, nakadawat na sa tag 82 kaslats. 164 slots na ang atong halin. Salamat kayo, pakpak. Salamat aning namalit og slots. Napay 5,836 ka MMHD available. Tag 1,000 pesos per slot. Kung mamalit ang tanan ani, kitang nagdibusyon sa mahal nga Birhen sa Fatima, kitang gustong makighiusa sa mahal nga Birhen. Karon buwan maron sa mahal nga Birhen, kaning Mayo, mamalit lang tagtag sa kaslat, kitang tanan nga nagdibusyon, mahurot radayo ning pilargod ning 5,836. O kitang tanan mamalit ani, hurot dayo ni. Gilinga imong tupad ing na musaad kag usa ina kono na musaad kag usa ka slot para sa MMHD 1000 ra na gamay ra na ya buwan sa Mayo 15 pa ka adlaw magtigom lakag tag 100 habsag bisan ganig tag 70 pesos kada adlaw awa na duol-duol na tinuod di ba mo na. Ako lang yung hisgutan kay kaning pagtrabaho para manghatag trabaho nini San Isidro Labrador. Trabaho sa nini San Pablo. Mauni ang gibuhat sa tanan sama nila ni San Vicente Ferrer o sa tanang mga santos. Mo trabaho para ipaambit. Dili mo trabaho, aron mo tigom. Naagil tanang mentality nga mo trabaho, aron mo tigom. Dili na ta magkahiusa mo na magkinuralay, maggubat, magiyahay, magsinahay, magpagarbuhay. Mana? Magkagubot dayon ta. Imbis mo lambo, malusno na hinoon ang atong katilingban. Ug ang katapusan na makita nato ni agi hisgutan sa atong salmo. Unsa toy atong salmo? Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Ang tanan na tong buhaton di ay sama sa ni Kristo, sama sa mga santos, ato gyong himoon aron daigon ang Ginoo. Muna nga si Kristo, ingon siya, dili nako sila ipakuha nimo amahan gikan sa kalibutan, apan bantayhin noon sila batok sa yawa. Kay kani manggong yawa, mga igsoon, gusto niyang daigon ang iyang kaugalingon. Kana mga tao nga gustong daigon iyang kaugalingon, kaliwat na si yawa, nga gihisgutan ni Kristo sa atong ebanghelyo karon. Gilinga imong tupad, ing na kinsay imong daigon. Kana mga tao nga dugay kay maibot sa samin, sigig tanaw diya sa amin, kana peligro kay nastanan na ang imong gustong daigon, ang imong kaugalingon. Kana mga tao nga hilig kayo manuloba ng mga alahas nga purtig yung dagkuag mga lusok-lusok, mga gold-gold, silver-silver, mga colors now, ana, hasta mga pilok, mga kuko, pamutangan o mga sumpay-sumpay. Kana siya, peligro kayo na na ang imong gustong daigon, ang imong kaugalingon. Kana mga tirno-tirno ba? Anang bag, sinina, sandal, lipstick, itirno-tirno. Kana, peligro kayo na. Nga naman, ang gustos Ginoo di ay siya yun mo'y daigon.
Dahil gagid ang Ginoo. Bisan pa kamong mga gingharian, samaan ang Russia, Ukraine, Hamas, mga Israel, Pilipinas, China, ana, magdaig tas Ginoo. Kay anha ta diha magkahiusa, kay usara man ang atong Dios. Og kun mo kahiusa na ta, mawagtang ang yawa. Kay ang yawa is a spirit of division. Ang Ginoo is the spirit of unity, peace, and harmony, and justice. Gilingiya katapusan imong tupad. Ing na sugod karon. Na ba? Sunod na kaya. Sugod karon. Ayaw na kugday ka. Nindot, no? Ayaw na kugday ka. Oro ba na? Ako mo ato gani kog laing mga parokya. Sus, magsigi o papicture, magsigig daig ang mga tao. Ang hirajod ko malangit din sa San Vicente. E nga naman, inig, human akong misa, huwag mo dool para magpapicture. Pasabot ang inyong gidaig, si San Vicente Ferrer, ana, si ang Ginoo. Huwag ato ko sa laing mga parokya, hala, dugay kayo. Tulad pag ato na ko sa kapilinya, hapit na lang mahurot o pamahaw ang tanan. Ang uban, nanguli na lang gani ubang mga pari. Ako dito, sige pag ngisi, purtir bang singota. Pero ako lang itong gidawat. Kaysa akong kasing-kasing, waman ko muangkon nga, nagpa-picture ni sila nako tungod kay gadaig sila nako. Tungod kay nahimo kong channel, usas mga channels sa minsahi sa Ginoo nga nakapadasig sa ilang kasing-kasing. And I thank God for that. Nya ang timaan ana kay mamalit gid sila slot. Ana. Sige bitaw kung gunahaw na sus kining magsigig pa picture na ako karon. Mopalit la ning tag sa kaslat, dako-dako na ginigagi. Pero igo ra masang musaad, padir picture tabi, padala niya kog slot, padir. Ana nako. Amot ni padahan na ba kato sila. So, muna, magkahiusa ta basta ang Ginoo atong daigon, tinuod, atong i-appreciate ang matag-usa ka nato, apan ka nang maong appreciation because God is working through us. Ginoo gyud atong daigon. Pariha sa gibuhat ni San Isidro Labrador, gidaig niya kanunay ang Ginoo og sa ingon ni Ana, nahimo sad siyang dalaygon nga tawo. Aning dogta. Mga igsoon, hiniusa kang Kristo, masaligon kitang mudangop sa Dios sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang Kristohanon, magmatuuhon sa gugma sa Dios, sa ingon, makabut nila ang kahiusahan, diha sa ulusahong magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga anaa sa panirbisyo publiko, musaksi sa kamatuoran, sa ilang pagtuo, ilabi na diha sa paggamit sa ilang gahum, ug diha sa pagtuman sa ilang mga katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhon, maningkamot nga mabalaan, diha sa ilang pagpuyo, matag-adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga gimingaw, ug ang mga masakiton, musalig sa Dios nga maglig-on kanila, uban sa kainit sa iyang presensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tananilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga namatay, magpuyo hangtod sa kahangturan, uban sa mahigugmaong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gitubuy namo nganha kanimo uban sa pangama ni San Isidro Labrador, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kanimo gihalad ko karon Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimo kanimo. Juday lang kini gihalad ko karon abag kinasing ka sin. Wata kini nga kong gihalad Ginoo, ang akong abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kini gihalad ko karon abag kinasing ka asing. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, naghalad kami kanimo niining mga gasa sa paghandom namo ni San Isidro, ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalinaw ug kahiusa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos, ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, madasig kami sa bantog nilang panigingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya, ug busa uban sa mga anghel ug sa tanang mga santos. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kakagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristong among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niiningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, bihatag niiningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na matay, si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ngayon nga muatubang o muaalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan ani a nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon og amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Heso Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gihari. Matuman ang imong pagbuhon dinhi sa yuta, maingon sa langit ang kalanto namo sa matag adlaw, ihatag
nagpasailua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasailua kami sa mga nakasala. Sa pagsulay, hinunualuwa sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Causing my eyes to see,
and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Ginoo ang sakramento nga among gidawat niining paghandom ni San Isidro Labrador, magsantos unta sa among salabutan o kasing-kasing, aron mahimok kaming takos sa pag-ambit sa kinaiyang Diyos nun. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat mao ang divine unity, kahiusa nga Diyos nun. Nya, mahitabo rin eh, kung sama ni San Isidro o sa mga santos nga magsigigitag trabaho aron ipaambit sa uban, dili aron tigumon. Salamat sa ipaambit ngan hinato sa pagpamalit og mga slots. So naapatay SBF Dag nga slot nga 38,801 ka slots para ni sa atong kumbento, tag 500 pesos per slot. So kitang mga nahigugma sa simbahan, atong isigig paambit ang atong 500 pesos para sa kalambuan sa atong simbahan ni San Vicente Ferrer. Nga naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nga ang ato sang special slot para sa Kapilinya di Fatima, Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD, naapatay 5,836 ka slots nga tag 1,000 pesos per slot. So kanindot untag mahurot ni karong May, mamalit lang ta para ni Mama Mary, one slot karong Buwanas Mayo or more than one slot. Unya ang ato sad nga DSAP padayon tang open sa pagdawat, gustong mo invest atong 500,000 pesos per slot nga naay 25% interest per annum. Ang ato sang Pentecost Sunday nga sa Lugon karong Domingo, Mayo 19, padayon patag pamaligyag mga tickets. As of now, nanatay halin nga 3,464 ka kaning tickets, na apay 3,536 nga available aron makaabot kita tag mga 7,000 dito. So dinis atong opisina na i-ticket din he 100 pesos ra man eh. Unya ang ato sad nga mga charismatic groups, nindot nang magkausa ta dito, naay mga talks dito, usa ko sa mga speakers unya nasay misa ug mga praise and worship, inviting the Holy Spirit to enrich and to strengthen us in this throughout the year. Manindot kayo nga kasinatian. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo, ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Dios.